Aku baba. Reaction na cute. Papa, may natuta. May ganit lang na. Tataglasay ko kulada. Hindi pa asan-gasan si Takuya. Hi guys, good morning. Padong mi karon mag-deliver og cake. Kaya na nag-order og cake. Inja ganina pa mi naglaro-laro dito na mig Dyson. Inja ni uli na pud mi, inja ning balik na pud mi. Inja magatas-atas cake guys, kay na birthday karon sa nag-order sa cake. Inja banta kay arong uban pud mo ba maglaro-laro May gani sinay dito. Dili dapat ang trabahoan guys. Dili taagi kay arong shortcut ba. Pasto manggudri sa padong sa bahay sa nag-order sa cake. Na may trabaho mi sa padong guys, pero ako kay si Aki wa mong klase mong di laman ko mo duty. Mong ang duty is Lunes, Martes, Huwebes ug Biyernes ang trabaho. Sabado di ko musod, ang Wednesday pod kay day off pod na naha. So 4 days ako sa sahay karon medyo busy mi. Di jud medyo busy jud, murag pinaspasay pero kanang night time pod nga di busy way trabaho, way duha ra ka oras, may nana ang trabaho diri guys. Anja kung busy guys, nindot basta busy kay daghang sweldo, balag kapoy pa excited ka basta ting sweldo kay dagko mas sweldo pero di ka na busy, mag-expect na naman dyan kag imong sweldo pang allowance. Madyo pag mga dyan naman sa bana ba kay mas tako pagyata kaysa ka ng way duty sa sperting ka madya dyan sweldo, ambot naman lamang. Pero di haga, pero mas lami mong gutong bahalag haga pa dyan paaputin mo sweldo kay dako. Lami sa pamati basta dako madawat ni mong sweldo kay worst it imong kakapoy. Bye. Ansam ginahan na bye. Di magpa-disturbos abay-abay oy. Bye. Ayaw daw, ayaw. Ja guys, mula ba dito karon sa katong gitrabahoan sa una, katong trainee pa ko ba, pagkatanawon ta mo. Dili ko nagtrabaho sa una, 3 years in town kong kinayo dito 3 years in town, pero worth it ka tong 3 years guys oy. Ang nakapahuman kog manghud, ja daghan kog nakuan pud ba. Na basta nakapundar po ko gamay ato. Ja worth it ka tong training nga time, pero daghan naman ka tong trials. Pero okay ra kay mo to'y nakapastrong na itong panahon na. Inja mo itong time mga nag-meet mi ni Takuya morning na si Akiyo. Patanawon ta mo sa company na kay sa una. Muagi man ta anja. Si Akiyo gidug ka. Katugon sa Akiyo. Katugon ka bay? Dili nga part guys kay daghan ka adjog farm. Pero karon wala man ay mga tanom kay padung man winter. Pero kung summer diri guys kay daghan kadunig mga tanom diri napita. Natog na din si Akiyo ay. Sa juri ni sa gidug ka nga. Gabi, unsa pang oras sa gabi natug siya mga alas 9, inja namata siya mga alas 8. Karon gidug ka na pud natug. Gikan mong gud pud mi nagkuan atog daiso na malit ko para DIY papatanawon mo na unsa guys ang mga para DIY pud dinig uli nato. Natug in taon oy. Natug in taon ng palangga ni mama. Tus kabig na sa palangga ni mama. Ulit taon na dyan si Akiyo in taon. Natug taon no. Ingan pa na siya kanina. Gusto sa mukhaan o kudong. Welcome to Asahi Village. Hapit na ta guys. Diri na dapita ang gitrabahoan sa una. Mada-mada na ni Papa. Hapit na. Das unahan ay. Diri ko nagtrabaho sa una guys. Trainee. Tulo ka tuig in taon kung paningkamot ug paningtil dirig dapita. Kana ay kana kani ay mo na dira ay kana mo na
Mo na diri guys, dira ko diha sa una guys kanang company. So mo to ang company guys nga stepping stone nga hinay-hinay gikuan sa Ginoo ang mga damgo nga sa una. Moingon ako sa mangod nga libre lang mangarap kay tanan sa una guys puro pangandoy ra ba. Pangandoy tanan sa una guys. Sige ra jud ko kampo, sige ra jud ko sa Ginoo nga mo na ang pangandoy tinuod jud guys nga di man ihatag sa Ginoo tanan kanang diretso pero moabot jud ang panahon nga hinay-hinay ni jang ihatag imong mga pangandoy labi nag-ubanan nimo pag-ampo pagpaningkamot kaila ka na pug ko. So mo nang hold on laman jud ta sa atong mga pangandoy maningkamot laman jud ta magampo kay hatag jud sa Ginoo in God's perfect time. So natuog man sa queue guys, kita ray mo na guys atong ihatod ang cake guys. Manta. Basta winter diri guys kay perting tugnawa. So naglakaw na ta guys. Padung na ta diri ay atong ihatod. Mao ni ang bahay ni ate, mao pud ni si ate ang dakog na tabang na nga mapangasawa ni sa kuya kay daghan ka dun sa mga advice na gihatag sa una. Masuko ni siya na kay gahay ko nukugo unsa ko hanggi pangita unsa ko hanggi paabot. Mao ni ay kung di nila tungod sa amigaw ni ate. Wala sa kiyo na sa wasta kuya. Nana ta diri guys, abot na ta dirahan ko ay manindahay pati do is Japan manindahay gapon ba. Good morning. Mo ni ang ating nga gwapa. Mo ni si Jang nag-advise ni. Narito ka na tug sa queue dati. Nala ko diri ate ang ating nga gwapa. Mo ni si Jang guys tabang mo ni tig-advise na sa una. Muna nagat si Madam Auri. Madam Auri tikuan og mga hapon ba. Kuan ni kasapan ko ni sa una kasi kada adlaw ni pangasaba na. Mo na nagdaton jud ni ta kuya. Di mo minyo gapon. Di magminyo gapon daw, daingnon ko ni daw muli di kag Pilipinas manguan. Mga muti daw kira pud mga muti kay anatana. Pero salamat bitaw kadto ni ate kay mo jud na sa hinungdan nganong naminjog ni ta kuya. Kay sige din na daw pangasaba na sa una tag-adlaw. Ako si Masang. Kay gahi ko no kog muna naghatag na swerte food. Isa sa mga naghatag swerte. Muna isang bagay guys ay nindot. Nag-vlog ka? Oo, nag-vlog to. Andam na ang karaoke para nanda sa party. Muna ang cake guys na ang binuhat order ni ate. Muna si Daan. Nice. Fruit cake. Na sa mga nasa Japan naguba ate. Okay ra. At sa mga nasa Japan ganahan mo order PM lang. Handa di apod litchip lang. Pampadangit ni ate. Modern ni ang cake guys ug ang litchip plan guys. Suli na to guys. Wala na isod atong basket ay nahali ng atong paninda. So padung na ta uli guys. Nahatid na nato atong paninda. Tindiras Japan sa mga ganahan mo order diras Japan dool sa amuak sa ganahan mo order og fruit cake. Adto mo kay kog og kuan PM. Kay willing ko mabuhat i-advance laman kay arong di puta mag-apikig buhat ba. Bye bye dili ka. Ning labay na puta sa kuan gitrabahoan sa una. Bye bye. Mobalik ra nya ko diha nimo pohon. Tindira daw ko cake guys. Ta kuya daw boy sa cake shop. Tig driver man si Jan sa lugoon pud na tig ba mong boy kuno si Jan. Diyan na nata diri guys. Diri miagi sa una guys magsakay og bus sa company ba. Hatod mi sa company kay sa una magtrabaho mi kay naaman mi kagaling ang bus good ka ang bus sa company ba mo sakjan di mi magbike. Hatod ra mi og bus from sa among apartment taman sa Kaysya inig padong og iniguli. Diri in town mi sa una guys magsakay-sakay og bus padung sa Kaysya kay dira sa station kay na may mga trabahante ba pang pick upon. Kung na school bus napoy company bus. Mao tay among sagdan sa una company bus tigatid sa mga trainee og sa ubang kanang mga Pinay pud ba nga namin jug hapon ja mosakay pud sila apil. Diri pud nga part guys kay Hiroka Station. Diri pud nga side guys kay naay Filipino store. Unja padong taudong. Namata na ang palangga. Oh hi. Bye.
Bay, majong buntag bay. Kumusta ang pagmata? Dukoy kita ya ka? Popcorn to ko. Popcorn? Doko popcorn na to ko. Ay, grabe Zaki oh. Makainomdom na dyan guys. Masigasa may kaisara sa mga to. Mahintiman ana. Diri miniagi ay. Gusto na po dyan mo balik diri ay. Anja guys, naata sa Tuko-Tuko. Naata diri sa restaurant sa amigo ni Papa pa o kauban niya sa work. Kaya gihatagan na po si Akiyo og duwaan. Ita kuya ay nag-maintenance sa isang kapaling sagdanan. Moni kang Akiyo guys, pagkaon para sa kids. Itadakimasu wa ka? Itadakimasu wa? Itadakimasu wa tiwa? Itadakimasu. Daraha guys, set. Dagan gajog pagkaon ba? Gutom ang good guys, mga kontag daghan. Ano ang papa? Let's eat! Meron din. Free nila nga mga toys guys. Para sa bata. Dari guys. Manatag kaon guys. Duhaan nga nadawat ni Akiyo. Injagi maynusan pa jud among bayranan kay kailab ni Takuya. Ang isang pawaman ang kaamigo ni Takuya kay Juti. Injang pamilya kay kailan naman namo so gimaynusan na pud kada kaon namo diri kay maynusan ja. Tagaan pa sa yung mga duaan ini gato sa trabaho ni Takuya ba ato sa kay siya pud ni company ni Takuya kay tagaan pud si Takuya og duaan ni Akiyo. Ja mo ni mukaon mi diri ja ni kaon namo diri kay tagaan pud sa kiyog mga duaan. Inja maynusan pud among bayranan. Akang arigato ita. Ita? Nagpasalamat ko na siya. Anja mora to atong vlog for today guys. Thank you for watching. Si Akiyo na load na pod kay busog. Busog man dyan. Makaload dyan yung busog. Murag baboy lang ba? Hindi ko magkaon tog. So mora to guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Hope to see you next time. Please don't forget to like and subscribe. Do share. Bye guys. Itong para DIY guys.